Gipailaw sa state of calamity ang napulo ka barangay sa Dato Montawal sa Maguindanao tungod sa grabeng pagbaha. Samtang nakuha ang sab sa usa ka netizen ang pagdahili sa yuta sa Barangay Palo, Tampakan, South Cotabato. Ani ang report ni Jess Tony Humamil. Gipaubos na sa state of calamity ang lungsod sa Dato Montawal, Maguindanao. Kinihuman sa nasinati nga grabeng pagbaha sa lugar ni adtong milabayng adlaw. Matod sa MDRRMO, miabot sa kapin 5,000 ka mga residente ang gipang bakwit diyang nalunupan ang napulo ka barangay sa lungsod. Gilayon sab gihatagan sa lokal nga kagamhanan og hinabang ang mga apektadong mga residente. Samtang sa Tampakan, South Cotabato, nakuhaan og video sa usa ka netizen ang pagtagak sa yuta og mga bato atol sa pagdahili sa sitio Campo 1 sa Barangay Palo. Kinihuman na sinati ang kusog nga pag-ulan sa lugar. Saysay sa netizen nga namatikdan kuno nila ang hinay-hinay nga pagdahili sa yuta sa lugar sayo sa buntag. Hangtod nagkaanam-anam og kadaghan ang mga nangatagak nga yuta og bato. Hinuon, wala kunoy naangol atol sa pagdahili sa yuta. Padayon pang giimbestigahan sa MDRRMO Tampakan ang maong hitabo. Sumala sa pag-asa, localized thunderstorms ang magdala og mga pag-ulan sa Mindanao. Localized thunderstorm may makapikto dinhi sa Mindanao. Din adunay maayo nga weather condition or adunay panalagsang pagdagom na sinati karon or tibok dapit sa Mindanao. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.